sa langit, ug kadait sa iyang mga tawo, dinhi sa yuta, Ginoong Dios, langit ng hari, Dios Amahan, magkagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagkadayi kami kanimo, tungod sa imong himaya, Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagtang sa sala, sa kalibutan kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, nawata ang among pangamuyo, kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing alanglon, O Hesukristo, upang sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos.